Gutom si ate. Pagkaw burger. Easy ate, smile ate. Smile, okay. Ano din smile? Sakit smile? Sakit, nagkapaapi lagi ka. Okay ra? May gamay taong siya tungkol sa iya ha. Braces. Guys, nag-date mi ni Ate Maymay nangaon mi og burger gikan mi nang lakaw ani. Unya kay naabtan maggutom gipa snacks lipay kayo kay nangaon mi diri sa Orange Brutus. First time nga ni kaon siya lami daw ang burger. Nagstorya mi ani about something personal, about sa iyang school. O diba kita mga mama mo storya man jud sa atong anak kay naa na siya sa stage nga teenager na siya. Dali lang kayong panahon guys na jud pidaga. Mo na guys. Human ani kay kami ra man nangaon nag-take out sad kog Jollibee para sa akong duha ka anak kay makakita siya ni nga video mo sila nga video mo ana man jud uy si ate ni kaon so kita mama na ay ubang anak nga nahabilin ato sa dalhan sa uban para malipay sad since 1980 pa di ay ni serious kay siya nga nagkaon sa ka akong gisulti mo ha pagkahapon ana nang lakaw mi sa akong bana sus mauna sad akong nakitaan guys rainbow dili jud nimo absent ang rainbow once manglaag mi sa akong bana nindot kay dugay-dugay naman sad nga wala ko nakalaag wala mi nakalaag no ay naa na sa rainbow guys nice kaayo ang talan-awon nindot kaayo ang view o di ba nakita ninyo na rainbow sa unahan akong padulan gimingaw na ko ani nga mga view guys mao to nagpaluag na sad ko sa akong una-una nang sabot na sad mi nga manglakaw kami lang duha nagmotor mi kay dugay-dugay na sad jud nga wala mi nakalaag mura guys na enjoy mo mas na enjoy ko nga nagtan-aw diri mi ni stop guys wala lang nagmuni-muni lang mi diri nag-video sa mga kani among videohan diri lang akong ganahan nindot siya guys kay murag patag siya diri dapita o nya sa unahan bakilid na ganahan unta ko moadto dito makuyawan man ko basin inig barog na ko dito maabot na noon ko dito sa ubos mo nang diri lang ta mag video video mo rin cellphone kami ton. dito ba video ka dito ba dapit diri ko mulingkod na eroplano o niagi anang hayag nawa kita ka Langgam ako nakita. Tanawara ko din you guys, eroplano daw na. Unsa inyong nakita? Eroplano jud. Di ba langgam? Morning. Hugaw ni ng bandin. Na tira. Hugaw kayo no? No. Hugaw kayo. Hugaw kayo. Kung ano ng bandin. Disgusting. Ibsat. Strongest ang tangra na ang strongest na muscle. True or false? Na kay 10 seconds. Mana? Okay. Ang true na kuan na answer kay false. kay ang tang naraman na sa mouth. Na diri ay nata. Tang na nasa kuan
Tangina sa mouse. And maara na. Bye-bye. Okay. Number 5. Number 5, guys. Stop yan. Ay, okay. Kuan ko. Psychology. Psychology. Papatagin in C or S? Number 5, psychology. Number 6, continue. Number 6, continue. Number 7, insurance. Your mother works in an insurance company. Insurance. What's that ito? Number 7. Number 8? Number 8 na? Number 8, kuan. Insurance. Kuan. Yes, insurance. Papa? Okay, number 8, chocolate. Chocolate. Chocolate are sweet. Ooh, chocolate. Wala pa ko naman nasa cake. Oh, like pagka, sige, chocolate. Nice. Okay mo na. Number 9, kudita. Ha? The army wanted kudita. Dira ilang instructor. Kudita. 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 Okay. Number 10. Nucleus. Nucleus. Grabe si Sky. Attack sa mga spelling. Oy, grade 3? Nucleus. Nucleus. Ato naman sa ubos, kung di ma-erase. Nucleus. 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 Mana? Yes. Mana. Okay. Pass your paper. Ang una mo pass. Sige. Violet, check. Attack. Kang Sky. Check. Kang Sky. Bowling, check. Thermometer is wrong. Psychology is wrong. Continue, check. Insurance, check. Chocolate, check. Kudita, wrong. Ang 9. Nucleus, wrong. So, imuhas Ang kay 9 kay Kadita. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yes. So, ang score ni Sky kay 6 over 10. Oh, grade 3 na ha. Grade 3. Ang edad ana, Grade ah, 3. 8 years old. 3. Gimme. Si No, ate. 6 over 10 iyang score. So ang kang ate, pila? 6 over 10 ang kang Sky ha. 8 years old kang ate. Ang grado ani ni ate, Wow. grade 10. Bowling Oh, check. grade 9. Thermometer Oh, check. check. Psychology wrong. Wrong. Continue. Insurance check. Chocolate check. Kodita wrong. Nucleus check. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. wrong one? 8 over 10. Ha? Buta niya Ang sa correct. psychology is Six na yung PSY. ano? CHO. Okay, that's how we change the psychology. Uy! Wala! Psychology nga. Nabalik naman ito eh. Naguna ang kuwan. 8. Unsa man ang 2 mistakes si ate. Ako kay Kay baw na mo, na mo na kahibawan. Violet. Kang kuya. Bowling. Thermometer. Psychology wrong. Continue check. Insurance check. Chocolate check. Kodita wrong. Nucleus Unsa di spelling check. sa Kodita? Kodita dry. COUPDE. Kasabot na. Kodita.
1, 2. Ako ginagikon para di mo ma-perfect. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9! Ha? Ay, 8 oy. 8 oy, parehan na sila ni ate. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Day, 8. Parehan sila ni ate. 6. Over 10. Balik. Oh, grade 3 pa man si Sky, naka 6 asa kana. Ano yun? Rematch. Rematch me, uy. Gusto ko rematch. Rematch, ha? Hala. Birthday ni Pan. Rematch pang gamayng babay. Rematch pang gamayng babay nro. Ganahan pa oh. Nawa. Sa tulo siya ay ganahan. Sige. Ikaw ate, mo rematch mo ka ate? Nasa siya si ate. Ha? Ate? Nasa siya si ate. Okay, ni-surrender na si ate. Ay si Sky oh, ganahan pa. Yara. Oh, di pa musuko. Oh, napa, dili pa magkuan. Gusto pa siya rematch. Oh, nagnumbering na oh. Oh. Ang sakana. Rematch ni round 2. Okay. Dara. Number 1. Uy, wala pa. Wala pa? Number 1. 0. 0? Number 1. Wait, 0. Number 2. Wala pa ko balik. Okay, what would be ka? 0. Number 2. Okay. Tricycle. Number 3. Adorable. Number 4. Extend your hand. Extend your hands to the poor. Dara si Sky. Number Serious ka na? 5. O, extend ang 4. Number 5. Durable. I will buy a new durable phone. Durable. Ang second na letter ha, kay U. Basta kay number 5 is durable. 6. Number 6. Durable. Moist. Durable. Boys? Moist. O, moist and moist. When it is cold, the glass will moist. Sakto ba ako? Number 7. Preview. Preview. You can watch the preview of One Piece Previous. at Japan's cinema. Preview. Okay. Saan naman na? Number 8. Courage. Courage? I have the courage. Okay ba nasasabihin sa courage? Number 9. Courage. Reply. Reply. Somebody texted you and you need to reply. Si Kuya. Reply. Okay, last number. Dili ra ko kutob guys, wala na ako matiwas. Wala na ako na videohan, nagtuo ko nag-video ko. Wala di ay. So mao to guys, salamat sa inyo pagtan-aw. Mao ni ang among life as a mother and father sa among children. Hope ko nga ingana sad mo sa inyong mga anak kay mahappy kayo sila, nga ingani sila, enjoy kayo sila. Sige, bye.